As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Jeronimo, pari ug doktor sa simbahan, or Saint Jerome. Siya mao'y responsable nga na-translate ang atong Biblia gikan sa Greek ngadto sa Latin, nga mao ang medium of communication or language of the church sa Latin church during the time mga 300 or 400 AD. Natao ni siya sa 340 AD o namatay 420. So mga 70 or 80 or 78 years old. Tungod ni ining iyang paghatag og mga pamalandong sa atong Biblia, nakahimo ta og mga lain-lain nga mga translation sa atong mga dialect sa lain-laing mga nasod, hangtod nga nasabtan og maayo ang balaang kasulatan. Busa uban kaniya, iampo nato nga magkasinabot unta ang katawhan ug makasabot sa pulong sa Ginoo, isip maogyoy atong tinuod nga giya sa pagpuyo nining atong kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, hinaot unta nga magiyahan kanunay sa pulong sa Ginoo alang sa ilang tinuod nga kalipay ug kalinaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong. Sulak pabuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kan Santa Maria, kanilang ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo ug buhi nga gugma sa balaang kasulatan, itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong ug dinhi niini makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa
Gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Miyahat ako pag-usab og mitanaw. May tawo nga nagdala sa iyang kamot og pisi nga igsusukod. Asa ka man paingon, nangutana ako. Magsukod sa Jerusalem, mitubag siya. Aron pagkita unsa kadako ang iyang kasangkad ug ang iyang kataas. Unya ang anghel nga nakigsulti kanako miuna, ug laing anghel migula aron pagsukat kaniya, ug giingnan siya. Dagan, isulti kini ni adtong batan-ong ulitaw. Ang mga tao magpuyo sa Jerusalem, ingon ug diha sa kaumahan, tungod sa gidaghanon sa mga tao, ug mga mananap diha sa iyang taliwala. Apan mahimo ako alang kaniya nga usa ka paril nga kalayo, nga magalibot kaniya. Nag-ingon ang Ginoo, ug ako mao ang himaya diha sa iyang taliwala. Pag-awit ug pagsadya, o anak nga babayi sa Siyon. Tan-awa, nagaabot ako aron magpuyo sa imong taliwala, nag-ingon ang Ginoo. Daghang mga nasod motipon sa Ginoo ni anang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay. Nga nagbantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay. Nga nagbantay sa iyang kahayupan. Pamati ang pulong sa Ginoo. O mga nasod, isangyaw kini ngadto sa lagyong mga pulo ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagapundok karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingog usa ka magbalantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay. Nga nagbantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo maglukat kang hakog. Luwason niya siya gikan sa gahom, sa nagbuntog kaniya. Manunga sila nga nagsinggit ngadto sa kabukiran sa Siyon. Mangabot sila nga magambahan ngadto sa panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay. Nga nagbantay sa iyang kahayupan. Unya ang mga dalaga
magsadya ug magsayaw. Ug ang mga ulitaw, maingon man ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagpangutan nga kalipay. Upayon ko sila ug lipayon, tapos sa ilang kasakit. Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay. Nga nagbantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Og nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Hesus, miingon siya sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot niini. Ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga ang Ginoo magbantay kanato sa mag-usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang kahayupan. Mao na nga gitawag nato si Jesus og Good Shepherd, kay magbalantay siya nato. Sa unang pagbasa, gisaad sad sa Ginoo pinaagi ni propeta Zacarias nga mahimo siyang paril nga magbantay sa iyang kahayupan o sa iyang katawhan didto sa Jerusalem. So ang ato yung understanding dayon aning pagbantay sa Ginoo nato, gitawag giday nato og security sa atong kinabuhi. Kay nagi magbantay nato, secured na ta. Mao na nga ang atong mga subdivisions, mga establishments na agin ng security guard. Di ba? Sa inyo namoy security guard? Wala. Hasta ang atong mga pagkaon, ato yung bantayan, mga secured ta. Di ta patakag kaon. Labi na nang dunay mga allergy, na tagas nag mga sugar, tagas nag kolesterol, careful nga ta, magbantay gyud, no? Ana, ngilingay mong tupad, ina nagbantay ka, o nagpataka, nagdanghag, atong tawag nagdanghag, mao na atong kuano sahay. Pero sa atong Ebanghelyo, si Kristo nga mao gyud ang magbalantay, siya sad
maoy manluluwas, naghisgot nga itugyan siya sa kamot sa iyang mga kaaway. Gitawag niya og itugyan ang anak sa tao ngadto sa gahom sa mga tao. Kining mga tao nga gitawag niya gahom, mao ni ang mga hinanib sa yawa, ang iyang mga kaaway. Pila pay edad ni Jesus ani pagsulti niya? Mga 33 years old. Naghisgot na siya nga siya patyon. Naghisgot bagod siya nga dunay mo protektar niya sa kamatayon? Wala. Gani iya pang giingon nga makahimo mangyud ko paglikay sa maong kamatayon, pero andam kong mutugyan sa akong kinabuhi ngadto sa kamot sa akong mga kaaway. Nga hain naman ang pagbantay sa Ginoo nato, nga hastagan ni ang atong magbalantay gipatay man, mura magwa bantay, di ba? Mura makalibog muna usahay maglago tas Ginoo, kay sige taghangyo nga bantayan ta, nga disgrasya hinoon, nasakit na hinoon. Adtong niaging gabi nagmisa ko, mga 2 days ago nagmisa ko or 2 days before last night, nagmisa ko kay gihaya ang asawa nga didto sa ospital ang bana. Pagkagabi duha na kabuklungon ang tua sa balay, kay ang bana sad nga tua sa ospital namatay sad. Saman sugot mo ana. Kulbaan na yun. Nako, nga musugot sa mga wa sa ibana. O na nga, manabla na lang ba? Manabla. Ayaw ka na bang naibana ba? Sugot mo, mga magtiayon na masakit ang imong. Murag ikaduha na gini na kong misa o kanang nasakit o una ang asawa or bana ba to niya namatay tungod sa kaguol ba kaha na sakit sad ang giatake sad ang asawa, namatay sad. Ang unang nasakit ang asawa ko no, nagbantay ang bana niya, giatake ang bana, gida sa ospital, murag naguol ang asawa, namatay. Ang bana sad pagkahibaw ang iyang asawa nga iyang gibantayan namatay sad. Hain man Ginoo diha nga pulos bunta ni sila nagbinuotan naningkamot man unta. Makaingon ta ba usahay? Grabe naman sa Lord kasakit na ana nga ma-ospital gani nya mamatyag usa, imo man gyung gitugot nga maduha. No ana. Sakit akong gipangutana ang ilang bugtong anak. Musta man ka? Giunsa nimo paghandol? Ang iyang tubag, laban lang dre. Laban lang. Ana. 15 taon niyang hilak, no? Lalaki. Bugtong anak. Nawagta nga ginikanan sa usalang ka simana. So muna, usahay makaingon ta na ba kay tinuod yun nga Ginoo, no? Nagbantay baka natong Ginoo. Importante kayo nga makasabota sa pulong sa Ginoo. Muna si Saint Jerome San Jeronimo, iya yung gipaningkamutan nga mahubad ang kaning kuan ba? Pinulungan sa Biblia ngadto sa masabtan sa katawhan, kutob sa tanan nga dunay gustong pagsabot. Ngunang gitranslate niya Latin, niya gikan sa Latin nga pinulungan na allowed sa atong simbahan nga mo translate sa ngadto sa atong English, ngadto sa Spanish, ngadto sa tanang pinulungan apil ng Cebuano. Doon na nataanay gitawag og approval sa atong simbahan kay kita magi-author aning Biblia, kita'y nag-compile, kita'y naghimo og mga translations. Mao na nganong gibuhat man aron kasabot tas kabubutos Ginoo
Kasabot ta ba? Nya unsa man gyud gustos Ginoo nga iyang panalipdan ang atong kalag, dili ang atong lawas. Gilingian na imong tupad na mamatay ra ng lawas nimo. Nga ba? Pinomdumi ba? Na mamatay ra gid na. Kini nga tong lawas din niya panalipdan mo bitan na usahay na malunod barko, mga matay dritso hasta mga bata. Ngano gialawom nas Ginoo na ay maglandslide, patay dayon, na ay maggubat ang maigo kadto sa mga pobre kayo, mga maigos bomba. Ngano gialawom nas Ginoo? Dili importante sa Ginoo ang lawas. Ang iyang bantayan og naningkamot siya nga iyang bantayan o gitudluan sa tanyag maayo nga baato yung bantayan ang atong kalag. Kay kining lawas matapos ra gid ni. Bisan ganig dili mamatay, mura na magpatay usahay. Maglisod naglakaw, maglisod nagtabi, maglisod naglihok, di ba? Kaning nanimba karon mga tiwasono na manig mga lawas kaklaro ana. Lisod na manig daga ng uban. Pangita ang ganing tukuranan kung mga idulhugon. Mga tiwasono na ang lawas, pero ang pangutana, kumusta man atong kalag? Secured ba? Or insecured? Muna, hisgot-hisgot kitag kamatayon. Si Kristo magsigig hisgot og kamatayon sa iyang kamatayon. Nga naman, kini manggong pagdawat sa kamatuoran nga kitang tanan mamatay kita dinhis kalibutan nga muhunong gid atong lawas makatabang ni aron di ta makasa or maminus-minusan atong sa manang magdinaw kas imong yuta di nimo paagian unsa man dayo imong hunahunahon sus kun mamatay ko di gyud mada ang yuta di ba? Ako na laning paagian sa among silingan. Di ba? Di man na, di mo madang. Kana sige kag paningilan ang utang. Dagko kayog interes imong ibutang. Ikiha pagid nimo ang nangutang tungod lang sa interes nga wa mabayre. Mga kwartas hangin ba? Nga ng 5-6. Yung makahuna-huna lang yung ka nga mamatay ka. Unsa may kapuslanan anang imong kwarta. Di man na nimo madang adtos lubnganan. Madaday na. Agyon. Nabitay ng utana na ako din Pader, kanibang disap, investment man ug mamatay ka Pader. Padayon, panin ako nahuna sa tinuod, no? Doon ako'y nahuna. Makahatag sa wisdom ba nga, ug mamatay ka Pader, asa man pa doong among investment. Nauna nga karon ako ning gideclare nga humnon sa natog bayad ang yuta. Una patamuhunong aning atong investment, dili ta magparsyal-parsyal, kausahon ta nig bayad, palit lang mog maayo og investment. Na naman tay 43 ka pledges. So 97 pledges na lang ang nahibilin niya. Ato ning kolektahon tanan nga ibayad dayon nato dito tag-iyas yuta aron nga mahurot nga ikahurot na natog bayad in kasog di gina mo barog atong kulumbari kay mamatay ko dayon sa man pikas-pikasan ang yuta diha ipanghatag ngadto sa nag-invest ana lang magsinabtan na ilang ta kay sa man namatay mas padersiano nya ato lang nang gibutang sa bangko hangtod mo abot na sa certain amount ug makalit sa kog kamatay i-withdraw lang sana ninyo mo nang makig-arrange taron sa bangko ngita tag bangko nga maka withdraw ning atong mga ubang signatories kay mo kalit niya kog kamatay dili niya hinuna ma-withdraw problema kayo so may nang naanatay gitawag yun og parish account. Ato laning panagana ba nga dawato na tong kamatuoran
travel ko, mabangga lang ng sakyan kay giduka ang driver o naa sa buangon nga driver, gidumbol ta niya mahog tas pangpang, sa pa na mabuhis padersiano, patay, di ba? Ato na lang ang himuon nga guiding principle, kamatuoran mo na ingos Kristo, the truth will set you free. Pero ay lang sad mo pag-ampo nga mamatay ko, kay kaman siya kanini ang proyekto man is Ginoo. Ang Ginoo matod pa mupalampos gina sa mga buhat sa iyang kamot. Igo ra man tang nagbuhat sa buhat sa Ginoo, di man ni buhat padersiano, buhat man is Ginoo. So muna kamong mga gustong mutabang sa simbahan, paspasin ninyo palit ang atong mga slots, labi na ning atong investment slot, kaning atong imig, kaning para sa atong pista sa segunda patron karong karong October 5 to 14, o kining atong holy pads. Kay tinuod gina og mukalit kog kamatay. Now di quits tanan, pero dili sa na mahitabo kung kitang tanan magtinabangay og mapakita natos Ginoo nga kita interesado nga mobuhat niining musuporta niining iyang proyekto. Di gina mahitabo nga iya tang kuhaon nga wa sa timing. Kuhaon ta niya nga naas timing. Muna si Jesus namatay pero naka-create na pod siya sa iyang 12 ka apostoles. Nya gilig-on sa Ginoo ang kasing-kasing ni Maria, ang iyang inahan, nga dili sad mo give up, ni kuyog si Maria sa mga apostoles, mautong nalig-on og maayo ang apostoles. Pagkalig-on na, gibutangan pagyud sa Holy Spirit, spread na gyud sila nga di na gyud matarog. May man kayo ang Ginoo mo pahilo na ana, tungod kay according man sa iyang plano. Nya kaning atong gibuhat karon nga plano, nakahibaw mangyud kong malipay man Ginoo ani, kitang tanan magtinabangay, ayaw na pagsigig unya-unya, di ba? 97 na lang na ka slots ang atong disap. Pakyawa na ninyo. Lita, sunod simana mahurot na. Di bayran day nato, basin pag di pa ko mamatay karon tuiga. Wa na hurot na siya karon tuiga. Ay, kasunod tuig, sugod na tukod, na tuloy-tuloy ang ligaya. Di ba? Bahalag, mamatay ko total, na may mutukod. Makuha naman gina, padayo naman gina siya. Murabag, kung mudaga na ang sakyanan, adi na gina mapugnan, mudaga na gina. Karon wala pa man makadagan, nga pundo pa man, kay kuwang pa mas gasolina. Butangan na itong may gasolina. Ang kaning disap mao ni ang gasolina. So salamat kayo sa tanan nga mitampo karon. Kamo nga mga 43 katao. Di man na 43, mga pila pa na katao kay na may 14. May nusa nimo 14 ang 43, pila naman na? 29. More or less 29 or 28, 27 katao nga maoroy naghatag nato niining initial nga pundo sa atong investment slots kanindot no sa inyong gibuhat. Ang inyo sang mga plano palampuson sa nas Ginoo. Pero nindot kayo sama pananglitan kamong magtiayon, maghisgot mo sa inyong mga kamatayon. Dali kay mo maka-give up sa inyong sala. Kanang sige ninyong pangasaba ng inyong mga anak, huna-hunaa nga mamatay ragyod mo, or kanang inyong anak mamatay ragyod na anytime. Kalain ka nga magbaon sila kahiubos, nga naligsan sila pag-abot sa unahan. Butang og gugma. Muna ingos Kristo, paghigugma ay mo, ayaw gyud pasalupa ang adlaw sa inyong kasuko. Isetol gidayon nga naman magbaon unya mog sala inig kamatay. Kamo sang banag asawa wa mo magtingganay.
Pagtingog na pastilag mamatay ni akong bana ugma, pastilag mamatay sa kuugma, nya di may magtingganay karon. No? Inig panghigda ninyo, sabot-sabot tayo mo. Stilan daw no, mamatay ka ugma nya imo kong gi kusmud-kusmuran. Maulian dayon. Ako sad, sige kog tigom sa kolekta. Saon man akong mamatay ko ugma nga niya may daghang gastuhanan simbahan. Ipanghatag taning kolekta according to the church welfare. Diwan ha, wag tang sa niya akong sala sa kadaw. Kanasang nagkabit-kabit, mingon sila, pastilag mamatay taugma niya ni ata gasigig kinabitay, undangon tani ay. Mingon dito imong kabit, sige last na lang ni. Last na lang to. Di ba? Basta kuha na, mura na ang kanang kamatayon, mura na siya kumpas ba? Platong ingon ni Jesus ba nga siging tigom, siya ba padakan ko niya kong budiga. Ingon de Jesus, unyag mamatay ka karong gabi Nindot sa nga pamalandungan sa atong mga politicians, siging pangandoy ang posisyon sa barangay, siging away, siging dinaotay. Paghunahuna mo mga matay mo kalit ang sao na madaha ba na nimong barangay, makapakuan ba na nimong, makapalangit ba na nimong imong pagkakonsihal, ang imong pagkakapitan. Wag yun. Mas malangit pa tong barangay tanod. Nga naman, barangay tanod, sige mangyong bantay. Bahala na gabi ikistanan, sige bantay. Singhagan pa usahay sa kapitan, sige lang yung bantay. Ang kapitan noon, mo na yung impirno noon. Nabantay-bantay tayo. Di ba? Sige, katapusang lingi sa imong tupad Ingna siya, andam na ka? Sige, ingna andam na ka? Pag mingon siya, sure. Congratulations. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, dado nato ang ato mga pangamuyo ngadto sa Dios sa pangama ni San Jeronimo. Moingon kita, amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mupakita ka nato og tataw nga panglangtaw sa mapailubong paglahutay, taliwala nini kagubot sa tong panahon karon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang kalinaw o panag-uyon, magahari tali sa mga kanasuran, o tali sa tanang katawhan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga makaamgo kita nga ang matuod nga kahalangdon wala diha sa gahom o sa dungog, kundili makaplagan kini diha sa pag-alagad sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton maghiusa sa ilang mga giantos ngadto sa mga pag-antos ni Jesus ito sa krus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og maumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay mahimong gawas nun, gikan sa ilang mga sala, ug makatagamtam na sa kalinaw walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom og langitnong amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga sa kinasingkasing among gituboy nganha kanimo sa pangama ni San Jeronimo,
imong pari, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tugkapuslangan sa tibok niyang santos nga simbahan. Tuguti kami Ginoo nga sa among pagpalandong sa imong pulong gumikan sa panigingnan ni San Jeronimo, madali kaming mag-andam sa among kaugalingon aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay o matan. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Jeronimo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagaday kami sa imong kahalangdon sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa Kani. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sama ang ugma sa Diyos alang kanimo, ginabuhing iulan, aron ka maluwas, malabasan, kalautan, sa taong gibabas, pasay lugubay, dihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang uban. Ginabuhi tanawan ang Diyos mamatihan, kanunay maghari siya. Magampo kita. Ang among gikalawat Ginoo makadasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga alagad aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan, makasabot unta kami sa among gisunod ug sa pagsunod makadangat sa kinabuhing dayon. Pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod ta. Pagampo alang sa kalampusan sa National Retreat of Priests. Tanan, mahigugmaong amahan, imong ipadala ang imong anak nga among Ginoo
aron mamahimong among maayong magbalantay. Siya mipatik sa iyang di hakog nga gugma ngadto sa iyang mga karnero, pinaagi sa pag-ula sa iya mismong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Giyahi og tultuli ang kaparian nga imong gitawag o gipadala aron mga lagad kanamo. Nagahangyo kami kanimo nga imong panalanginan ang tanang mga pari diha sa ilang panaw niining mahinungdanong mga adlaw sa pagpakikiusa nila sa imong minahal nga anak. Itugot nga niining mga adlawa mapuno sila sa imong grasya aron unta ilang mapuy-an ug mapalahutay ang ilang tawag sa pagkapari, matandog nila ang kinabuhi sa mga matuuhon, masunod ang kinabuhi ni Kristo ug mamahimo silang mga instrumento sa imong Diosnong grasya. Mamahimo unta silang mga pari ug mga magbalantay subay sa imong pag-umol kanila, mga makasasala apadaning kamot sa paggiya sa imong katawhan ngadto sa pagkasantos. Pinaagin nila imo unta kaming giyahan niining among panaw dinhi sa kalibutan. Itugot nga unta ang mga bunga niining mga adlaw sa paghinuklog, mamahimong mas madagayaon pa sa umaabot ang mga adlaw tungod og alang sa imong labing dakong himaya og alang sa kalambuan sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhin sa Santos Uyamot nga Rosaryo, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Juan Maria Vianney. Iampo mo kami. Manglingkods makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos non nga kaluwasan, divine salvation. Nya atong hinumduman nga luwason sa Ginoo ang ato giyong mga lawas, dili ang atong mga kalag, dili lang ang atong lawas. So maghisgot-hisgot gyud kamatayon. So mao ni ang update sa atong mga slots, sa atong donation slots, ang Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation para sa National Retreat for Priests karong umaabot November 7 to 9. Ang atong halin niabot nag 38,447 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Naapay 61,552 ka slots nga available nga tag 100 per slot. Inoon layo-layo pang deadline ani kutob panis November 7. Unya ang ato sang special slot nga Mother Mary's Enriching Graces or MEG para ni sa kasaulugan sa atong segunda patron nga pista, Our Lady of the Most Holy Rosary. So muhatag ta or manghatag si Mama Mary ni ining Enriching Graces. Ang ato sang halin niabot na sad og 2,093, ana apay 17,907 ka slots. Ato sang pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Sa ato sad nga 30 slot challenge as of yesterday na nasa tay 261 ka 30 slot challenge. Nya sa atong investment slot katong DSAP or Divine Solution and Prosperity, solusyon sa ato dinhing panginahanglan nga mapalit ang yuta diha sa kilid. Unya nanatay nadawat nga pledges nga niabot nag 44
slots. So 96 na lang di ay ka slots ang wala pa niangkon, wala pa nagpa-reserve. Nya out ni ining 44 slots nga gi-pledge na anatay na dawat nga 24 ka slots nga narimit na ang investment slots. So atong pakpakan silang tanan nga ni-appeal niini. Praise the Lord. Gamay-gamay ra taog na dawat sa atong monetization sa YouTube kumparar atong niaging buwan sa Hulyo. So sa buwan sa Agosto, ang atong nadawat nga monetization is 135,000 pesos. Pakpakan gyapon nato ang YouTube niini. Padayon lang gyud mo view, share o sana subscribe sa atong YouTube channel nga Padre Siano Ubod. Nya ayaw mo kumpiyansa kay naay na naggamit sa atong ngalan, naghimo sa mga channel diha sa YouTube or sa Facebook, niya magbutang dayog lain nga kaning GCash account or bank account, mangayo pa yung solicitation. Siguruan ninyo nga nag-follow mo sa atong channel o sa atong Facebook nga San Vicente Ferrer Parish, niya ang mga persons o ang mga accounts kanig yung atong isigig flash dinhi sa atong misa during offertory o during sa finale mass. Ayaw mo gamit or verify gyud, tawagi gyud og taga San Vicente ba, una mo muhatag kay naa mo sa mga hinanib ning demonyo, mapahimos gyud sa ato dinhing paningkamot sa pag-alagad simbahan para sa pag-alagad sa ilang kaugalingon. Ato lang sana silang sabton pero ato sang gamiton ang atong prudence. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasad kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, kamulahan kitang tanan, sa iyang binisyon, atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba.